Ten, ten. Ako tigbit. Isa ako tigbit. Ako yun na, hawa niya. So karon guys, mga surambaw no. So shout out sa mga sulit Mga surambaw na So karon natay mga dala-dala no. Pangayo nato ni gina. simple lang guys, mga simple. Mga judge gugwa. Simple lang ni, simple. Let's go na guys. Ten, ten, ten. Dan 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 dan. Plan guys, surambaw. Grabe na hugaw ko guys. Hugaw ka? Ano na ako? Ay. Dala kami. Ay, as. Ano ang drama tamo agi sa? Sayo na nga may lisod. May lisod. Anong drama mo ka sayang? Gayo ka bila ko dirang dalan. Gag. Kasyong. Ganda may mag-effort guys. Bisag unsa ka sagbot na kung effort adtuon, effort jud me. Sagyo. Basta birthday na gina, kauna na. Dili na ikakuan ng Dalan basta birthday ang atuan. Oh. Kung sa kalisod ng dalan, basta birthday ang atuan. Karat na. Arap na guys. Ay, nakumplit mo. Bahala na dila na. Orang Japon, pupri na dila. Ayong, aki. Anong sayo na? Sorry. Wala tayo. Kung sa kalisod sa dalan, Ay, kita na tayo. kung birthday ang atuan. Guys. Walang, amal. Paano mo rin ni? Ay, sus, ngatik na po. Pila na kami ate. Sana, pambulak. Guys, ayun din guys. Sarap di naman na bulak, gosh. Sarabong bulak guys. Bulak. May tawa. Ano ko birthday? Gosh. Yo. Ayo. Happy birthday. Dito. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Ay, makanta mo niya. Happy birthday to you. Ay, saka na din. Hirap na ba? Relax, ang muda to eh. Ay, stress. Ay, gusto. Regalo na. Asa na din natin? Regalo na.
Inawat rin siya. Imo man natanang bulan niyo. Ayaw sabo. Ay, si Manggay. Sorry. Uy, wala pang Dita oy. Uy, langga mo. Kapoy na ko. Kapoy. Inawat ng bulan para tiyo. Okay ra? Bungon. Dayan. Yung wala king bungon. Dayan. Lubi na, lubi. Oh, daro, di karon. Palungan na ng kandila. Time out, trap. Sige, sige. Bye-bye. Ay, isa. Sige. Pakwabon may og time sa ba. Kuan niya nang, medyo nang. Mahilak iko ni ron. Sige. Ay. Wes kandul blue. Kandol dulu. Napa may isa kaniyo? Ang kandol na yan. Kahit isa. Pwede abrihan man na kay alangan. Iko na brapin na. Brapin. Kunito niyo niyo. Kunito George. Kunito dali. Ay kunito. Wala ko'y kandila. Nana tara. Pwede rin ni mapil, oh. Dili na mapil. Mapil gayon na ron, ah. Oh, ana. Oh. Kumaya, pwede man makita. Makita lagi na. Ayun, taka ba? Mura man ang kandila. Mutubo na ka. 20 na ka. 19 na ka? 19. Lipin pa ka no? Hoy, si Jinky, gato nyo kay na Marv. Jinky pa kayo. Pero na, man siya sa ano. Ulit sa gudong basig mondok no? Sa? Bisaya. Patay mahimo. Ito atang. Kapag basa isa nung. Basa pa isa nung. Kumakuha man dapat na to. Lisudan ng gamoy kay gawon ta. Ay, inawat ya. Bro, baso. Tapi baso dire sang no. Ano ba? Eh, doon kayo. Punapon. Te! Hop na na. Laso ba siya? Jangan lah yo, amin entah. Ay, ano pa niyo? Ang hilak tagay. Wala pa ko bahala mo ako sa bra. Tungawa pa. Ko kanon. Kanon. Ya. Yung kami kayo. Wala may husay. Muna kay di mo tubo. Sakit mo naman. Hiltok ba? Ano? Baso no. Basta baso no. Baso. Mano mana? Napi makuha na rin kay balibag na pro. Kuha kami. Ayaw. Labay ko yun. Ambil di ko sa kuan barkada sa yung barkada. Uy, kaget. I love you. I love you. Labay na ko ni. Ayaw, I love you too. I love you daw to. Hoy, pasensya ka natin kung hindi na namon ni mong nguyab ti kay. Agis kita no. Ya daw ni nguyab ti. Dito mo kakaroon ni bahala mo. Atis kita oy. Kita oy. Agay. Putay gina nyo. Balik bete. Balik na punta ulit ulit. Yo, last. Salamat ka sa pagkakala. Salamat sa pizza.
Follow niya. Be. Kulango. Silbi. Sige, babay pa. Babay pa. Babay pa. Saka dito. Di na kita. Gas yung katula ay gabi. So what's up guys, no? So karon guys, salamat guys sa inyong time guys, nga imong gihatag karon guys, no. So last trip ang atong video guys, it's like surprise guys, no. What a video guys. Kay kabalo naman sa daan jo guys. No? Kami mag-surprise guys. Ingon na mo. So shout out sa mga gustong mapa-shout out guys, no. Shout out kay Melbert Ignacio. Hoy, men, basig na kay Quandra. Shout out. Ay, shout out kay kang Pauljen, kang minsan kayo tani angol doon eh. Melbert. Gilbert Ignacio. Gilbert. Shout out mga Team Pasgaw. Oh, gisa pa. Og shoutout po ko kay Kwan. Ruel Cañete og siyang Ay, aneng crush niya nga si Sierra Villamor. Oh, gisa pa. Isa pa dra, isa pa Og dra. si Kwan, April Ninyo Kabangon. Oh, isa pa. Muna ako ang Kwan, kaning amigo na ko nga Kwan. ay, Basta shout out amigo. na kayo niya, wait lang. Shout out kay Kwan. Karin ko sa taga Alamada, Alamada ba to? Oh, lamada. Oy, shout out day kang Karin ko. Love you. Sa katol kayo, si tawag tanong. Kugon. Shout out Kugon. yo sa ko ang Kwan, Motoy libungan. kugunan. Shout out ko sa Kugon, katol kayo. Shout out Kwan, Ketpi Agunot, shout out Lemilin Agunot. Oh, salamat kayo mo ni Dalan. Salamat kayo. Salamat. Salamat. So, daghang kay salamat guys, no. So, salamat sa inyong pagsuporta guys. So, yun na tong video guys. Salamat, bye-bye.